Nalaing na talaga ating organisa. Palakpakan tayo po. Palakpakan niyo ako ni Mr. Calvin Escalona. Bong. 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 At ako tagal sa... Oh, nanti uling. Sakali mo, ante. Inuna silang jay bukel, muging ni Ate Kulana. Inuna tangkel jay bukel, ayun ay ka. Inuna silang jay bukel, kamatis kay ka. Inuna ko lang jay bukel. Siga, kasano kang agkulog? Siya, gamay kastane. Ha? Siga nga, kasano kang agkulog? Kasaan ako kulog? Well, I think five nga fingers, ikastam. o tapos, Sa may kasta-kasta. Pataka, ay, mabon. kasi mat. Bueno, siya pinagbingbinggo ka. Letter B. Bitugon. Bitugon ka kung natagarod. Aywan, siya kakastane. Ah. Guray tagdamag taman. Ang natangag feedback na, nice ta. Saan? Ay, sige lang ka na, sige lang. Ay, excuse me po. Oo. Apay, tataray kayo, mat. Puros na Virgin Mary. Mabadong Super. ka. Hatay na, antay, antay. Go Ate Michelle. Ay, natin yung Expert patay. ay ta. Expert ni Ate Michelle. Antay. Expert. Di bukol-bukol. Damagan ka lang, antay. Sikapay. Nyama dato yan. Ate na, antay, antay. Antay. Ay, nimbag na rabi, mantay. Nimbag na rabi, ang kayo nga mapuputang kanya ka naman mga tao. Kayo nga. Antay. Sika ngay, antay, kulkulog ka pa. Natabingo kuluga. Ay, ate, bumibinggo siguro ato. Well, basta bingo ay ayam ti Marites. Marlet. Biro lang. Antay, ipakita man kanya dano kasano kang agkulog. Kasya ka no. Kasya ka no, ti panagkulog na. Ate ngayon, antay. Aray ko. Ni Auntie Uling. Antay ulay. Na! Na! Pintas was. Nagpintas na antay, Wow. naka-lipstick pa eh. Ni Dura aji pumakit. Kunata no, naka-lipstick pa eh, kano ti bakat mabalin pa Ay eh. bun dapat asim na. Antay. Na? Matay, nawan. Ay, no, nga grigla nga mabalinan. Na. Ante, amoy pasmado takiwat yo. Ante, guray ka, agbingbinggo ka. Naan. Haan? Oh? Hindi, ang bingbinggo aklang tirabi. Hindi, kapitpisaan na pa ni ukol-ukol. Ay, rabi ka lang kulkulog. Ipakita man kanya dante na kasano kang agkulog. Tawanan, tabo makita. Ide, kasano kang agkulog ante, ipakita man kanya. Dato no makita damat. Kasano kang agkulog ante. Ay, damdama kang agpintan. Kababain ka, no? Haan, dagamin na ante kastang agkulog ni, siya ka kasjay na, adi ka dok ka kasjay mat na, sika ngay ante, sika ngay kasano kang agkulog. Kasi ang kagkulkulugan, na, awa na, may apit, tataray kayo matapa. Mabutong dan. Supay, kabutang damot ti tao dito, eh. Hanggal. Bagarabiang ka. Sige nga yung kalagkulkulog ka ba, eh. Umayak man lang di dan. Ni,
Siya, ti panagkulog ko kastane. Sika, kasano yung panagkulog mo? Magkulugak pa kastoy. Siyempre, soft. Ay, soft Well, na. syempre naman enjoy mo. Papartak ka, papartak. Ay, wal. Gusto ka. Ang nga na may stroke kanto nga kasakastanan ko na ta. Napasmado ta ima mo. Uri lang makaliyaw. Subaya. Yan ti mati panagkulog na kasi mat na. One Virgin Mary, pinakastana. Noon nakulog, jay bukan, ipunggay ka. Ngano na puti, jay bukan, makatugtog. Alright, ay maraming salamat po. Yan na po yung request na bukal. And of course, magbibigay na lang po kami ng last 6 songs para po sa since hanggang alas 7 to 11 p.m. lang po tayo ng gabi. So magbibigay na lang po kami ng last 6 songs para po sa huling gabi po ni Auntie Norma Cachero po at sa kanya pong pamilya.